Karong panahon na ubay-ubay gyud sa katawhan nga diin nitalikod o gibiyaan na gyud ang kinabuhing kaminyoon. Jutayng panagbikil, jutayng panaglalis, ang ending nagbulag na. Igsuon kahibalo ba ka? Nga sulod ya sa kinabuhing kaminyoon, doon na gyud tay pagsulay. Ug ang pagsulay nagkalain-lain lang. Kung halimbawa karon gisulay ba mo sa dili pagkasinabot, panagbikil, panaglalis ug uban pang giawayan sulod sa kaminyoon. Dili gyud sulbad nga magbulag dayon. Dili sulbad nga mingo na natapuson dayon ang kinabuhing kaminyoon. Hibaw iigsuon. Asa ang inyong gipanumpaan gikan pa sa sinugdanan nga nanumpa mo atubangan sa Dios ug sa tao. Kalipay kasakit atong tabangan. Ug sad but reality. Daghan karon nga nitalikod na panahon diya sa kasakit. Jutay lang bikil, panaglalis, wala na. Bulag na dayon. Igsuon, mali gyud na siya. Nya numan, dili mao'y sulbad sa problema nga tapuson dayon ang gugmang gisaluhan ninyo plus nanumpa mo atubangan sa Ginoo nga bulag ang solusyon. Kung dili ayusa na pinaagi sa imong hugot nga pagampo nga pangayoon nimo sa Ginoo nga maayos pa ang inyong kinabuhing kaminyoon aron tagaan ka sa Dios ug lamtik nga sa labutan unsay dapat nimong buhaton. Pero reverse manggod ang tao karon. Ang pinaka-epektibo nga pagduol sa Ginoo mo'y sulbad, pero ang tao niduol na sa yawa. Nganuman, ang kasakit, ang kasuko, ang kalagot mao'y magdesisyon. Rason usahay ang desisyon sa maong kalagot, gisapot na bulag na ta. Magsabot na ta, magpirmahay na ta nga mag-iya-iya na lang ta. Igsuon sa kaminyoon mao nay pagsulay. Kung imong bana karon isipan, imong bana dalo, imong bana palahubog, imong asawa nangabit, uban pa. Nanlain tag pagsulay Pagsulay, kaparti pa na sa pagsulay sa kaminyoon. Ug dapat na nimong ayuson pinaagi sa tabang nga mangayok ug tabang sa Ginoo, pinaagi sa pagampo, dili ang pagbulag. Mali na igsuon. Nga ikaw mo talikod ka sa imong kinabuhing kaminyoon karon, ginagmay lang abarya, ginagmay lang kasipyatan, ginagmay lang bikil, gitapos na nimo ang kinabuhing kaminyoon, hibaw walay perfect nga tao, masipyata bisan pagbuutan ng imong banag asawa. Pero ang Dios nagtudlo nato nga magpasaylo kamo kung ang inyong asawa bana makasala ninyo, kay kita dili perfect gawas sa Dios lang. Ug paninglan o panubagon ta sa Ginoo ni ana nga ang inyong gisaluhan nga nagsabot mo diya, nanumpa mo sa Ginoo, kalipay ug kasakit pero gibiyaan na ninyo, manubag mo sa Ginoo ni ana. Ang kaminyoon dunay pagsulay. Rason bitaw na nga gitagaan ta sa Ginoo, gitudloan ta nga dapat ako ipatunga ninyo kay ugali ko ang inyong kinabuhing kaminyoon sulayon man sa kung kaaway nga mo ang yawa, dili sila makadulot ninyo kay gihimo kunyong pundasyon nga lig-ong bato nga makatabang ninyo. Pero lahi man tang tao ron. Ang epektibo nga pamaagi nga mong pagampo gibaliwala sa tao. Kay balubaon sa ang gihimo sa tao karon, tagaw-taw, kasaba, pangtunglo, pagyawyaw ug uban pang mga masakit nga pulong nga dili unta maayo, dili mao insakto unsaon pagsulbad ang kinabuhing kaminyoon. Look social media karon, kadaghan bang nagbulag ang mga magtiayon, kadaghan bang nangabit nga asawa ug bana. Nganuman unsa nitabo ni ana, ang yawa na ning kamot sa pagtintal sa mga minyo sa mga magtiayon nga makasala sila, kay balo ang yawa nga ang tawo makasala sa kinabuhing kaminyoon kung dili na sila magbalik, dili sila mangayog pasaylo sa Dios sa ilang mga sala, dili sila makaadtog langit. Rason gipuka na sa yawa ug kita karon isip minyo magampo ta, himuon natong hinagiban ang pagampo aron kung unsang pagsulay unos sa kinabuhi nga moabot nato ato kining kaya suklan kay na ang pagampo uban sa Ginoo. Amen.